kay ning saom ang iyahang duha ka agahon kanang nagbaktas, ning sunod po siya og saom dili mahadlok og dagat. Ganahan ko sila ang dogi kay bright kayo. Enjoy sad kayo ang ilahang dogi nga kibuhi mga kaidol kay Tagsara tanaw nimo. tagsara makagawa sa ilahang balay kay kinulong. Linaw kay ang dagat diri mga kaidol, oh. Tambay-tambay mo lang tambay-tambay mo lang si Milosa dito. Pahangin. Brother, believe ko si imong sigbin. Believe ko si imong alaga nga dogi. Og asa ka mo saom, tuwa pud siya.